December 29, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos na sa adlaw sa pangilin, na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo ni ini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa mga panon. Ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala, apan wala siya nila hikap lagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw hikaplaga nila siya didto sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na balaka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ko ikaw, O Kristo.